Dong. Dong. Unsa man niyo? Duga na mo na sige chat-chat niya? Daan palagi ko. Sakpan ta ka katong niaging gabi dugay kay kanatulog nagsigar ang cellphone. Pila naman imong katuig na din niya nagchat-chat nagatik-atik pa jud ka sa kuha. Di pa jud ka mutukan sa kuha sa tinuod kay imo rang barkada. Kuyawan nimo ay nana kay sikreto sa kabutang-butangan pa nimo nag-password ng cellphone nimo kada gabi para di na ko ma-open. Nagtuo ka guwada ko kaginalilian na gira. Kuan ka ng cellphone nimo kubi-kubi ka pila naman mo katuig na niya. Ay sa sige pasagad og kwan ba? Ay sa ano sa asa na ka? Oh, kumusta ka? Oh, naman kanya mga I love you pag amping permi unsa man na? Wala ba ka kabalo nga imuha ng kuan suod nga amiga? Suod nga amiga niya ano mo chat-chat man kana niya nga suod nga amiga di. Di mo makuha nga masakitan pug nga imong samantaon ka oy. Ilan na nimo ka kuan naglibuhat sa kuha nang nagsikreto-sikreto dai ka ng cellphone? Mao dai lang kada tulog nimo paunahon ko nimo tulog nya butangan nimo password pagkabuntag ng cellphone? Dili ba? Suod nimo na ang amiga. Nagpa-as-if ko nga ikaw ni. Abi niya ikaw ang kachat. Ako ni. Amiga man. Naamon ko siya ilahanan nga mag-chat-chat. Milahi man kay nang chat na ko sa imuha o lahi kay na ba? Dili ba nagtuo siya ba nga ang iyang kachat ikaw? Nga ano lingon mo po kag I love you to. Lingon po kag pag-amping po diha. Wala ba ana man ko nga ikaw na. Wala ko nagpaila nga ako. Ay na dong, kapila na ta ka nasakpan na ng cellphone kada gabi ni mo kuri-kuriyon kada gabi di ka mag-chat-chat yun na niya. Nga magpaila nga ako. Di ba? Kung napakikita ko. Amin abi. Sige ra kag chat-chat. Tarong ako ha, tarong ako. Unsa? Yun sa nimo ha, tarong. Pagtarong-tarong sa imong kinabuhi og dili ka gusto mabiyan ka pag tinarong ni nana day ang plano nimo sa imong kinabuhi nagminyo-minyo pa ka nya inana day ka mag-chat-chat pa day kag lain. Ha, mag-chat-chat pa day kag lain. Basaha. Chat-chat pa day kag lain. Basaha. Ambi. Oh, basaha na, basaha. Unsa may konbo na mo diha oh. Oh, basaha. Oh. Kumusta na kagang? Nakahinumdum pa ka atong Oh, tanawa. Unsay gang? Kumusta na ka? Kahinom unsay nakahinumdum? Oh, ati basa nako. Nakahinumdum pa ka atong high school life na to nga katong kitarang. Oh. Unsay kitarang? Unsay kitarang? Katurang bi? Oh, ako'y basa bi. Oh. Katong kitarang duha nga dili. Oh, unsay katong kitarang duha nga? Idiretso og basa. Amin nabi. Og naginana pa day ka nagbinuang pa day ka dapat sa una ra ka nagbinuang karon pa ka nagbinuang gihatag na nako tanan sa imuha wala na lang ta ka nagminyo-minyo magbinuang pa ka napakay plano magbinuang. Sakitan ako ba? Sakitan. Oh kana tanaw ka nimo ka chat na oh ako rin ang chat ng inana nagingon nga pag-amping diha ha. Yan na sa man nag-andam ko magpaabot nimo dire. Ana nga magakulang gihapon. Katunang manglaag pag tinarong. Anda magpaabot katunang magsabay ta ninyo ba? Nya nagsabot tay tangay nato manglagta nagbinuang naman noong ka karon dapat wala ka nagbinuang ba? Karon na hinuon nga nagkadugay ta kaunsa man ang utok nimo dong karon hinuon nagkadugay ta kaipon ani magsige namin nung kag binuang naman kuno sa una punta ka nagbinuang ha Ano manipa man ka unsay problema nimo? alang unsa rin ang chat nimo diha oh mura magag nakalukom manguro ka sa kuan wala na lang ta ka nagminyo og magbinuang pamanday ka di ka seryoso sa imong panginabuhi kinabuhi pagtarong ba ay ko ginanaa unsa naman ay ko nimo himuon ako nimo katabang aning balay nya nakailain ka chat ng cellphone Wala ko nag-chat-chat ba? Nagan ni si mong cellphone oh. Nana ko ebidensya na basahan na ako ganiha tanan kay nalimtan nimo ang password nalimtan nimo. Karon pa ka mo deny? Kung gatago pa ko dili ko na ipagunit sa imong cellphone dili. Kaya alam nasakpan naman ka. Karon pa nimo ipagunit nga nasakpan na ka? Pila ka gabi na nimo butang ang password naghimo pa kag laing account nimo diha? Wala may laing password ang ani nga ato ramang tawagan nga mommy and daddy. Unsay mommy ug daddy? Nga gang man ganin ang gibasa nimo ganiha? Gang. Ang password ba mommy and daddy ra ba? Tarunga ko ba mo? Oh, lahi nga account na lahi nga account. Lahi nga account nga mao. Lahi kinang account, lahi kinang account. Mao ni nga account wa tay laing account kaning kay giutro naman nimo karon, kay giutro na nimo karon. Giutro na nimo karon tanawa ko na oh. Mommy and daddy at yahoo.com. Wala na na usab. Yahoo.com sa imong mama, mommy ug daddy sa imong mata. Tarunga na ba oh? Bago ra nimo na gilag out nimo, gililisan nimo ang password dili na mao ang ano? Oh, kana na cellphone. Kau na. Kay karon pa man nimo nasakpan na ka. I-deny pag yun nimo nga nasakpan na ka. Muna ka mo mga lalaki, mo deny mo dayon. Bisag nasakpan na mo ang cellphone.
Pila na naman day mo katuig na niya. Dugay naman day kay mo. Dugay na ko ninyong giluko. Dugay na ko Sige, nimong loko. Ako nang loko ba? Ako nang loko sa imong mata. Kapila na ta ko na ng cellphone bisag. Mo to kusina mag cellphone. Kay na tinaguan na ng cellphone. Eh pag ginana do kay ginagitarong ta ka sa iyong kinabuhi, gitarong ta ka giatiman ta kag maayo, giatiman ta kag maayo. Gihatag na ko tanan sa imo, gihatag na ko tanan sa imuha, gihatag na ko tanan. Sobra na ka ba? Sige ra kag na. Sama musukol ka, musukol ka. Musukol ka, ikaw pa'y nakasala, ikaw pa'y masuko. Oh, musukol ka. Wala man ko ingon nga musukol ko. Ang ako ay wala ko ikuan anak ba. Naara kay sa imong cellphone oh. Na nasa kuha karon kay nasakpan na ta ka niya. Wala delete na nimo. Delete konbo ko ni be. Ha, kay wayo na. Sakpan na ka dong. Kau na ng cellphone. Karon pa ka magkuan nga. Samo kini i-block ko ning bayhanan eh. Wala na, ayaw na. Wala na. Black ko Karon pa ka mo delay pa ka nasakpan na kay ka. Oh. I-block ko ni naka-blacklist na oh. Blacklist sa pila ra may pagbalik ka na. Hmm. Umiyon ko i-unblock. I-unblock, i-unblock. Karon kay nasakpan na ka pila naman dai na nasakpan na ka. Gingon. Ha? Dili mong gingon. Ha? Imong ka wala nakabalo imong asawa. Mo na imong asawa? Oh, Ano ako. ko sa imong asawa? Iyo, luod. Ay kung kabit ra ka ha, kabit ra ka ha, kabit ra ka. Kuyo dobe? Kuyo dobe? Nang sama ka? Saan ka? Nagusama ka diri sa kumbana. Hindi ako tuyo dire. Ikaw ha? Ay klaro ha. Imong ka kabalo imong asawa. Ako kabit ko niya. Usa ka balong asawa? Ano naman lagon sa maniron? Nga naman eh. Ay padong. Unsa naman pud ni? Lahi na pud ni. Ay, napod ni. Kung isa man ni nasakpan man ako na siyang ka-chat-chat karon nga naging I love you pagamping. Dili na ikaw. Ako na, nyang ako na. Nakilabot? Dugay na dai mo dong, dugay na dai mo. Mas lampo na imong bana dili Dugay na. ka. Ikaw utro pud ka ha. Pagpuyo mo ba? Dili mo mag-away ba? Ha, kabit ra ka ha. Hoy, dili mo. Ikaw man, kinsa man gyud ka? Sa may pangalan mo, imong balang pangalan. Grace Kukong ang pangalan. Grace Kukong. Pagpuyo sa mo ba? Grace. Kuyo na pong naong ni mo ron na. So lahi to yang ka-chat dili ikaw to. Bisa man ka chat niya di ay. Daghan ni kay kag babae dong, daghan ni kay kag babae dong, daghan kay kag babae karon inon dyan nag kadaghan mo babae karon ha. Ikaw ka chicks kay kang Agay. mura ka si Paulo Abilino ha. So sa ato pa, dili kay ako lay usay giloko nimo. Tanawa ko na mismo na diha oh. Unsa ni chat na niya? Ha? Unsa ni? Ay pangilabot na kay dili man ang sipon. Buti man ako'y karapatan kay Kabit Yemi. ra ka. Bisa ba kabit ko kay Kabit ra ka. Kabit sa bag kabit. man ako'y karapatan. Ako'y karapatan mo gid ko dire. Ako kon Kabit ra ka. Bisa ba kabit ko? Kabit ra ka wa kay karapatan kay ako ang asawa. Bisan pag unsaon kay kabit ra ka wala Bisa ba kabit ko? Ako'y karapatan. Ako'y karapatan. Yemi. Ugay na mi nagbuhay. Hoy. Sige, ali na lang be. Pili dira. Asa man kasi mga asawa si ako ah. Isa may pilihan jud nimo. Ako imong asawa o karang kabit nimo. Pili. Dili ba? Pili. Saba mo ba? Pili. Karon di ka ako Pagpili ba pagpili asa man ka? Ako ang imong kabit. Pagtarong, pili na yon. Nagkuy nimo mura kag daghan ni kag babae, daghan kay kag babae. Pili. Di ka makontentog isa? Nga nagkatigulang ka, karon nahinong ka na. Inaanangan mo, daghan kay kag babae. Ikaw po Ang niya. cellphone sabi. Ay pangilabutan ni. Pili. Ako anong cellphone? Para mo pagpili maka nga kabit ra bang ka? Bisan ba kabit ko na ako'y karapatan? Hawd na kay ka kay kabit, kabit ra ka. Bisan pa kung saan. Ikaw. Asawa. Nakabit ni mga asawa kay dili kontento sa imo ha. Di satisfied sa imo ha. Pagtarong ha? Kabit ka. Bisan sa kabit, bisan mga asawa man ko. Bisan pagkabit ko, satisfied man siya sa kuha mo ha. Alang-alang, Wakoy. katulong ka. Kay katulong ka, katulong ka muna. Ano kang minyo, Wakoy. mubatol ka. Batikin na mo na. Batol ka. Wakoy piliun ninyo. Baala mo diha. Kabit ka, kay karon. Paano ang para imo kay Ako na. Di ba satisfied mong bana sa imong hakay? Kay man. Way tarong ako. Uy, tarong. Way tarong. Ikaw. Tarong nga pa Katulong nimo. ka, Ay lagi katulong magpanos ka. siyang lagi. Lagi Katulong ka, magpanos siyang katulong lagi. O sige karon. Kabalo kang nay asawa, kabalo ka na sa Sige. sukol ka. Sige, Sige makuan. Papilion na siya, papilion. Sige, asa man? Oh. Asa naman siya? Wala ni mo gibantayan. Wa ko'y labot anak. Wala